Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong pasalamat sa mga parokya nga nagpiesta sa kadaugan sa Cruz nga mao ang parokya sa Gango nga ang kura paroko si Padre Joven Lustre. Salamat kaayo. Salamat po sa mga akong mga amigog-amiga dinha. Sila si Dr. Rosa Lantaka, dinha sa Gango, si Melky Bayawa, si Tapitan, Daisy Tapitan, o gingon man usab sa atong barangay captain diha, mga sakin ug uban pa. Ug salamat kaayo sa mama ni Councilor Sakin nga aktibo gyapon kaayo tungod kay siya mangyod ang katikista dinha nga karaan si Nanay Openg Sakin. Muna nga salamat kaayo. Ako pong mga greetings, pasalamat usab sa taga Talairon na binagayod ni Father Cody Sarinas o ni Sir Dads Kabahog. Ingman usab sa tanan nga mga parokyano dina sa Holy Cross Parish dina sa Talairon. Salamat kayo ha sa inyong pag-entertain, sa inyong pagtimbaya kanako, ingman usab sa inyong mainiton nga pag-welcome kanako sa diyang mianha ako sa kapistahan sa inyong parokya dinha sa Talairon. Pasalamat po ko sa parokya sa Panaon ang sa niadtong Mayo 3 tungod kay nalipay kayo ako kay daghan kayong mga tao unya ang taga kining nangadto gyud ay ang mga nagkalain-lain nga mga barangay unya nalipay pud ako. Pasalamat ni Ma'am Bebe Galleros, ni Ma'am Paulita Bebe Galleros. Salamat kaayo ni mo Ma'am Bebe Galleros kay buutan gyud ka kaayo nga principal unya buutan ka kaayo nga akong sugoon bisan kung magulang ka panako pero mutahod gyud ka sa mga katawhan mo na nga ngadto kang Ma'am Bebe Galleros, Ma'am Paulita Bebe Galleros, padayon gyud sa imong pagkabuutan. Usbon ko tanan nga mga parokyano dina sa Panaon, si Ma'am Ging Mangaw o sa tanan gayud nga mitabang aron nga mamahimong moabot gayud ang mensahe bahin sa kadaugan sa Cruz tungod kay mibisita man kami sa mga barangay ug mihimo usab sa mga konfirmasyon didto. Busa salamat kayo katawhan sa Panaon. Nining adlawng Miyerkules, Mayo 4, ako usab nga pahalipay sa sacerdotal ordination anniversary ni Father Eladio Sibalios. Siya dunay kuan niya karon ika-55 katuig sa pagkapari. Busa ngadto kang Father Eladio Sibalios, happy sacerdotal ordination anniversary. Nining adlaw Miyerkules, usbon ko, ang atong ebanghelyo, ang atong pamalandungan, atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag o sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayod gutumon. Ang mutuo kanako dili na gayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako ug ang muari kanako dili ko gayod isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ko ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo puno gayod sa pagtulunan o kini
hangtod karon mao gyud kini ang atong gihuptan, ang pagtulunan nga si Hesus mao ang pan nga gahatag kanatog kinabuhing dayon. Si Hesus ning atong ebanghelyo miingon, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang moari kanako dili nagayod gutomon. Pagkaanindot no, daghan biya kaayo ron nga nangita og pagkaon. Daghan biya kayo karon nga usahay gani kining maglisod yun. Pero nakalimot di ay kita nga ang dugukan, ang pundasyon sa tinuod nga kinabuhi, diin kita makaangkon sa kinabuhing dayon, mao di ay ang atong Ginoo. Mo man bitaw nga nung magsige matagpangita sa mga butang nga lumalabay, sa mga butang nga madunot, sa mga butang nga walay kwenta, tungod kay ang tinuod nga ana ay balor, mao man di ay ang pan nga naghatag og kinabuhing dayon nga mao ang atong Ginoo. Mao na nga awhagon ko kamo, sultian ko kamo nga kita mo ana gayud sa simbahan, mo attender, mo apil o mo simba kita aron kita makaambit sa kinabuhing dayon nga mao ang atong madawat, nga mao ang atong Ginoo dinha sa Eucharistia. Nindot kaayo no? Ang Ginoo ba? Ningon siya karon, ako mao ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang moari kanako dili nagayod gutomon. Inaut-unta nga ato kining hatagan o gibug-aton. Hinaut-unta nga ato kini nga isilsil sa atong alimpatakan nga walay makahatag kanato og katagbawan, ang Ginoo lamang si Hesus, kay siya ang pan nga naghatag og tinuod nga kinabuhi. Pastilan, kung masipyat kita ining kinabuhia, lisod yun kaayo nga makaangkon kita sa kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon, anaa kang Hesus. Mituo ka ba nga siya ang tag-iya sa kinabuhing dayon? Igsuon, hinaut-unta nga imo kining tagaan og pagtagad. O kung ikaw makadawat sa kinabuhi nga dayon, tungod kay mikalawat ikaw, midawat ikaw sa Eucharistia, nindot kaayo ang dagan sa imong kinabuhi. Nindot kaayo ang imong relasyon sa imong isig katawo. Nindot kaayo ang imo nga pagkig-uban-uban sa imong isig katawo. Pero kung dautan ka, mao na nga dali ra kay kang masuko, labi na ning nanarabata karon haduol ng eleksyon, pila ka kabuok nga mga silingan nga wala na magtagdanay. Pila na ka kabuok nga mga banay nga wala na mag-istoryahanay. Mga membro sa banay. Usbon gyud din ako balik-balik nga ang ato nga eleksyon kuan lang, lumalabay lang. Usara ka adlaw. 5 na lang ka adlaw nga mag-eleksyon na. Unya, kinahanglan yun nga kada bitaw ang ako yun nga kining prinsipyo mao gyud ni kana bitaw atong dapigan ang ato nga kandidato, pero human sa eleksyon kung kinsay mudaog atong tabangan tungod kay pinaagi ni ana kita nagapakita sa tung gugma dinha sa ato nga katilingban. Usbon gyud din nato ha, si San Pablo kanunay nga nagaingon nga atong tahuron ang ato nga gihatagan og responsibilidad dinha sa atong mga munisipyo ug mga dakbayan ug sa atong probinsya. Sila kung gipili sa katawhan ato gyud nga respetuhan. Muna nga usara ka adlaw ang eleksyon. Importante kaayo nga mabalik ang maayo nga relasyon sa mga silingan, mubalik ang maayong relasyon sa mga miyembro sa panimalay, mubalik ang maayong relasyon sa mga ig-agaw. Daghan kay rong mga ig-agaw nga di na magtigdanay. Tungod kay lahi-lahi ang ila nga gibarugan, lahi-lahi ang ilang gidapigan. Pero hinaut-unta na kini dili mo kutlo sa inyong maayong relasyon. Human sa eleksyon, kinahanglan nga mag-uli
ang maayong relasyon. Human sa eleksyon, kinahanglan nga mulamano kita sa midaog, unya atong iampo ang nagmadaugon, o ato pong iampo ang wala kadaog, nga sila hupayon silang kaguol, o dili nila dadon sa kasuko ang ilang kaparutan. Mao gini importante kaayo. Nganong nagsulti man ko niini, naghisgot mongud ta og kinabuhing dayon nya ako miingon nga si Jesus mao ang pan nga naghatag og kinabuhing dayon. Ang mukaon sa maong pan dili na gayud gutomon, ug sanglit ang tao nga makakaon sa pan sa kinabuhi, siya pahinumduman man usab nga importante nga siya adunay maayong relasyon sa iyang isig katao. Pero kay ania man kita sa eleksyon, tingali adunay mga katawhan, mga silingan, mga igagaw, mga paryente nga dili na magtagdanay tungod kay lahi-lahi man ang ilang baruganan, lahi-lahi man ang ila nga gidapigan. Ang akong tambag mao, ang eleksyon kausara. Unya usahay ra ba? Wata ilhi niining midaog nga kandidato. Ang importante mao nga ibalik nato ang atong mayong relasyon, isip usa ka pamilya, usa ka banay, unya importante kaayo nga maghari ang kinabuhi ni Kristo nga naghatag og kinabuhing dayon. Mipadayon pod ang atong Ginoo. Ang muari kanako og mutuo dili na gayud uhawon. Patay no? Una mingon siya ang pan, og ang mo dawat kaniya dili na gayud gutomon. Ug karon mingon usab siya nga ang mutuo kaniya dili na gayud uhawon. Sato pa di ay siya ang pan, siya ang tubig. Siya ang maghatag gayud kanato sa kinabuhing dayon. Unya, mipadayon siya sa pag-ingon, ang muari kanako dili ko gayud isalikway. Pagkaanindot no? Kana bitawng ang uban ron nga mga kandidato, kung ikaw dili dapig niya, murag yamiran ka. Pero pirmi gyud na akong isulti sa mga kandidato nga remember, election is always addition. When you reject people, then it is subtraction. Importante kaayo nga bisan kung ikaw nakaila nga kini dili dumadapig kanimo, kinahanglan imo gyud siyang hatagan og maayong pagtagad. Kung ikaw palaran, ayaw pod og paghatag kini bang gitawag og vengeance, kini bang gitawag og kining ikaw mupili na lang tungod kay ang imong pilion ang imo ra gayong katawhan. Well, charity begins at home. Charity begins at your friends, but at the same time, you have to take care of all your constituents, regardless whether they supported you during the time of election. Ikaw, gisangunan sa rinda, sa pagagamhanan, pasakya sila sa kalisa, sa tartanilya nga imong gidala, kay mauman ka na ang responsibilidad nga gihatag sa Ginoo nganha kanimo. Kinaraan tingaling kalisa, tartanilya, pero kung ikaw naagyoy sakyanan nga tinuod, pasakyan ang tanan nga mga tao, labi na kung human sa eleksyon, imong i-free o sakay balig usa ka semana ang tanan dinhi sulod sa probinsya. Ako suggestion lang ning ako, og imong tumanon maayo, og kun dili nimo tumanon okay ra pod. Pero pahalipay sa tanan nga katawhan, regardless whether they voted for you or not, magpasalamaton kay ang responsibilidad gikan sa Ginoo. You are destined to become a leader. Kini gasa man na sa Ginoo. Mao gyud atong hinumduman nga kung ikaw gali gipili, gasa ka na sa Ginoo nga na kanimo ug mao nga ayaw gyud o talikdi
ang katawhan ayaw pagpamili, ayaw pagpili-pili kung kinsay imong tagdon. Bisan kung wala sila muboto kanimo, hatagi sila sa mayong relasyon. Usbon ko ha, ang atong ebanghelyo, ang atong tema karon nining semana mao manggod ang gugma. Unya ang tinuod nga gugma gipakita sa tong Ginoo dinha sa paghatag kaniya sa iyang kaugalingon pinaagi sa pan ug ang muduol kaniya makabaton sa kinabuhing dayon tungod kay dili na gutomon ug dili na usab ugawon. Unya ni padayon siya sa pag-ingon nga ang muaro ang muadto kaniya ang ningon siya ang muari kanako dili ko gayon isalikway. Nindot kayo na oy kanabang nindot kayo ni nga kinaiya unta sa ato nga mga mudaog nga mga kandidato nga mudaog nga hatagan sa rinda sa pangagamhanan nga ang tanan nga muadto kaniya dili gayon isalikway. Maunta kini ang ato nga prinsipyo, maunta kini ang ato nga hatagan o gibug-aton nga ang tanan welcome dinha sa kalisa, sa tartanilya, sa gobyerno nga igihatag sa Ginoo nganha kanimo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karon ning pizza size, mao de ang graduation sa ato nga mga nakahuman sa kining theolohiya dina sa St. Mary's Theologate. Graduation nila ug ang misa, ang graduation ceremony atol sa kasaulugan sa Santos nga misa pagahimuon sa hapon. Wala mga tingali alas 5 o alas 6 ba sa hapon. Unya usa sa ato nga seminaryan mutapos sa iyang theology mao si Seminaryan Romel Rodinas. Hinaut-unta nga siya panalanginan o hatagan sa kaalam nga iyang gamiton kung siya mamahimo ng pari. Sa tanan nga mo graduate, congratulations dinha sa St. Mary's Theologate nga pagahimuon karong Mayo 6 sa hapon, alas 5 o alas 6 ba sa hapon. O ang ato nga seminaryan nga mo graduate, mao si Seminaryan Romel Rodinas nga taga Tanggob City. Hinaut-unta nga sa tanan nga mga mo graduate, giyahan kamo sa Espiritu Santo o hatagan kamo sa grasya nga inyong gikinahanglan. Unya, sa Pizza City usab, sa ulugon ang kapistahan sa kadaugan sa krus didto sa parokya sa Look, Plaridel ug ang kura paroko dinha sa Look, Plaridel mao si Reverendo Padre Jason Panagiton. Salamat Father Jason Panagiton, imong yun nga giayo ang simbahan. Malipayon kayo ako nga gatan-aw sa imong mga accomplishments. Salamat sa Finance Committee, salamat sa mga matinabangon dinha sa Look, Plaridel. Nindot na kaayo ang ilang mga tiles nga naguba, ilang giayo. Ang ila pod nga kining kisami man ang akong nahibaw-an gud. Nindot na pod kay giayo na kaayo. Mao na nga salamat kaayo. Di lang ko mo-mention og mga tao kay tingalig apil sila sa politika. Nya nakahibalo ko kung kinsa sila pero nining panahon na dili usa nako isulti ang ilang mga pangalan. Pero salamat gyud kaayo sa tanan nga mga matinabangon dinha sa Look, Plaridel. Salamat sa inyong pagtabang sa tong padrikura si Father Jason Panagiton. Usbon ko, nining adlawng Miyerkules, Mayo 4, kasaulugan sa ika-55 katuig sa pagkapari ni Padre Eli Sibalios. Hinaut-unta, Padre Eli, nga panalanginan ka kanunay sa Ginoo, hatagan ka sa grasya nga imong gikinahanglan, o pasaligan ko ikaw nga magpadayon, pagtabang ang Archdiocese sa Osamis kay si Father Eli Sibalios, tiguang naman, o gitabangan gayud siya
sa mga kaparian dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Kita ang mitabang kaniya, ang naghatag kaniya og tambal, pinaagi po sa inyong sugong para sa healthcare sa mga kaparian. Unya, ang income po dinha sa dinha sa kuta, maupoy mitabang kang Father Eli Estibalios sa iyang pagkaon o kay di gamay raman ang atong kolekta dinha sa inahan sa kanunayng panabang kining kolekta o ang pagtabang pagbayad sa suga, pagbayad sa kining tubig nya ato pong gitabangan para sa manlaba. Muna nga gamay raman, muna nga salamat kaayo sa Kuta Shrine nga ginumala ni Father Juniper Ondo Roma, maupoy mitabang kang Father Eli Estibalios dinha sa iyang gipuy-an dinha sa inahan sa kanunayng panabang sa Annex, Osamis City. Kinsa kadtong gusto nga mutabang para kang Father Eli Estibalios, welcome kaayo. Akong mahinumduman gyud ang kanhi nga mitaliwana si Mr. Nelson Mendoza. Salamat kayo Sir Nelson Mendoza, pero mitaliwan na siya. Pero sa kanunay nagtabang dito siya ni Father Eli Estibalios, nagtabang pod sa Archdiocese sa Osamis. Ako gyud siyang giampo niya. Salamat kaayo sa banay ni Sir Nelson Mendoza. Hinaut-on ta nga ang Ginoo mudawat kanimo dito sa paraiso. Po sa padayon, Father Eli Estibalios, dili gyud kanamo talikdan ang Archdiocese sa Osamis, ang katawhan sa Archdiocese sa Osamis, ang kaparian labi na sa Archdiocese sa Osamis. Mapasalamaton kaayo kanimo, labi na gyud si Father Marvin Osmeña, kay pinangga gyud ka kaayo ni Father Marvin Osmeña, Father Eli Estibalios. Iya gyud nang pirming ipangutana si Father Eli, muna nga og si Monsignor Boy naron pod. Father Eli Estibalios, makalimot pa ko nimo, pero si Father Marvin Osmeña og si Monsignor Boy naron og si Father Diding Aguilar, dili gyud kalimot nimo. Muna nga padayon unya ikaw gayod pinangga sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Again, to Father Eli Estibalios, congratulations on your 55th sacerdotal ordination anniversary. Mabuhay kayo, Father Eli Estibalios. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo sa kanunay magapanalangin kanatong tanan, sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Katong gusto bang mutabang ni Father Eli Estibalios na siya sa Annex, sa inahan sa kanunayng panabang, Osamis City. Annex, Osamis City. Labi na kining adlaw, kung makakaon pa ba nag-tamis o cake, o kausara tingali, padadi tingali og cake ninyo, kinsa tong nakadungog, labi na si Eva, tagay og cake si Father Eli Estibalios. O bisag kinsa nga nakadungog karon nga nakaila ni Father Eli Estibalios, siya nagasaulog sa iyang ika-55 katuig. Sa to pa kung ika-55 katuig, kung napari si Father Eli sa edad nga 26, tingali mga 80 kapi na yun si Father Eli. 81, 84 ba? Muna nga, salamat Father Eli Estibalios sa imong pagpangalagad sa Archdiocese sa Osamis. Usbon ko, pinangga kay ka ni Father Marvin Osmeña, ni Father Boy Naron, Monsignor Boy Naron, o ni Father Diding Aguilar. God bless. Mabuhay tayong lahat.